Mga tinunan sa ALS kun Alternative Learning System sa Barangay Pahak, Lapu-Lapu City gipaubos sa digital literacy activity kun mga basic computer skills nga magamit unya nila sa ilang pagpanarbaho. Ani ang report. Mas ni-level up na ang paggamit sa mobile classroom sa DepEd Lapu-Lapu City. Di na lang kutob sa mga basic subjects ang mahatod niini, kundi ilakip na usab ang pagpahigayon og digital literacy activity ngadto sa mga tinunan sa Alternative Learning System. Matod ni Engineer Jonathan Cartilla, kinsa mo'y nag-conceptualize sa mobile classroom, buot nilang madugangan ang kahibaw sa mga tinunan sa ALS. Ang pagkat-on sa mga basic computer skills sama sa Microsoft Word, Excel, PowerPoint, ug ang pagpada ug pagdawat og email dakong ikatabang ilabi na unya sa ilang pagpangita og trabaho. As simple as pag-open og document, pag-type, pag-insert og pictures, tables, paghimo og application letter, resume, kay kana mga butanga mao man na pohon kung mga apply sila og trabaho. Og di sila kay balo lisod. Ang 25 anyos nga si Jul Ayan Igot kinsa nakasuway na pagpanrabaho isip production worker miangkong nadasig siya pagkat-on niini. Ilabi na kay pulos mga seasonal jobs lang ang iyang makuha tungod kay undergrad pa man siya. Kay ang kumpanya dili man dawat nimo og wala kay skills. So dako jud kay ni katabang sa mo kay lang gihatag ng mga training bahin aning Microsoft og Excel. Apan lagi, kay maupay pagsugod sa maong proyekto, matag laptop, tulo ka mga tinunan ang magbanos-banos sa paggamit ni ini. Ang mobile classroom, gidunar usab sa usa ka NGO sa Lapu-Lapu City. Gipahibaw hinuon ni Schools Division Superintendent Marilyn Andales nga gitinguha karon sa DepEd Lapu-Lapu City nga maapuran gayud ang mga tinunan og laptop aron mas dali sila nga makat-on. Lahi raman gyud og kanang individual sila nga makahikap yun sa laptop. So, na-inform naman nga naatay gi-allocate nga budget. Ato na lang i-work out ang mga necessary documents, especially kay sa city mana nga funds, ato ang Special Education Fund. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Narondina, Balitang Bisdak.